Batman! Hello? Maayong adlaw kaninyo. Niining takna karon sa kagabihon, ako nagigsulti at ubangan kaninyo niining atong programa sa telebisyon nga nagawluhan Paglaom sa Kinabuhi. Busa igsoon ako magigsulti kanimo nga kining mga kapanahonan karon gikinahanglan nga ato na gayong hatagan og dakong pagtagat. Busa kung ako mangutana kanimo sa imong kaugalingon, kung unsa man unya ang mga paghitabo nga maabot sa imong kinabuhi, andam ka na ba? Siguro makaingon ikaw, dili pa. Busa ako mag-auhag kaninyo nga inyong hatagan og dakong pagtagad ang inyong pagsunod niining maong programa sa telebisyon. Nga kini mga taknaa, amo na kini nga gitagan-an ug among gitagana alang kaninyo ug bukas ang maong takna alang sa pagpatalinghog kaninyong tanan. Busa maayong gabi ug praise the Lord. Kining inyong ubos nga alagad magahatag og dakong pagpasalamat ilabi na sa atong labaw nga makagagahom nga mao ang atong buhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo. Busa giawag ko kamo padayon sa pagpaminaw niining atong programa. Okay? God bless. Kuya, tingnan mo ito. Ikaw pa, magmakani pa. Injured ka. Ano daw sa sting? Gamit din kasi skin pa, ay na din na pa. Ay nagamit din na pa. Hindi na lang ka na. Sige. Sige.
Ano yun?